pahibalo sa Commission on Population kung PAPCOM Region 10, pinagi ni Regional Director Neil Aldrin Umiga nga nagpabilin pagyapon ang contraceptive pills nga nagpabilin nga family planning method sa matag pamilya. Apan daghan na usab nga mga kababainan ang gustong mogamit sa subdermal implants nga moabot hangtod 3 years nga dili maburos ang usa ka babae. Matod ni Umiga nga sukwahi sa pills nga kanunay kining gaimnon ug prone kini sa hitabo nga daling malimtan. Among the family planning methods, what is ang number one magid gihapon ang pills. Pero ang subdermal implant is now gaining popularity among women, no? Daghan sa itong mga kababainan ang gusto ng ang gagamit sa kining subdermal implant because ang benefit magud ng subdermal implant once you have that i-insert man na din sa arm, no, sa babae, effective na siya for 3 years, meaning sulod ang katuigan dili mabuntis ang usa ka babae. No, unlike sa pills that you have to take, ang babae will have to take it every day. Encourage ganing kinahanglan exact time, no, kung kano saan niya i-take ana nga adlaw, the following day mao pud nga oras niya i-take, no. So this is kanang prone nga malimtan sa mga kababainan, no, ang pills. So that's why they opt to have subdermal implant kay pwede na malang dayon nga pasagdan 3 years na dayon nga dili mabuntis si Mrs. Dugang pa ni Umiga nga mogabat na sa 5,022,000 ang populasyon sa Region 10 base sa pinakaulahing survey sa tuig 2020. As of the latest natong Census of Population and Housing nga gi-conduct sa ato ang Philippine Statistics Authority, ang atong region na sa mga 5,022,000, no? That was in 2020. And we will know next year kung pila na ginda because another round of Census of Population and Housing together with CBMS will be conducted this year. Actually, nag-start sila karon nga week until September 15, no, a number of katong mga mobilized ng personnel sa PSA will be going around para mag-conduct ng bag-o nga paghihap. This will be processed, mo gawas ni siya next year. So we will know kung pila na kita exactly, no, in the entire country and in Northern Mindanao next year. But as of the latest, niyatong 2020, 5,022,000 ta. Now, in terms of provinces, naguna ang Bukidnon, nasa mga around 1.5 million. Ang Miss-Or, nasa mga around almost 900,000. Ang Camiguin, nasa mga almost 90,000. Lanao is nasa mga almost 800,000. Cagayan de Oro is nasa mga around 750,000, no? As of 2020 na siya na count sa itong Census of Population and Housing. But